sana nih, makan orang tuh. Kita boleh. Kimchi lagi. Kedua kau. Kenal tak? Betul harus. Enggak dong. Terus sana. Wah, guna. Bos. Iya, ya, Jom. Paling dito, ito na po dito eh. Ito na po dito. Katong pan. Saya bicara dulu, di bawah mau pembukaan. Cara? Ayo.
Pag-upa na limalipan. Ano ikon? Ito sila atin. Wala din ni seafood. Meron mama. Ito sila mo ni. Ha? Yung maluto na. Ito sila sila. Ito sila sila rin kaya. Kaon Dia na. naik pahit. Sama pahit. Ha? Dia naik pahit. Okay ra? Ang na. Yan, ilang buwan. Bagay, kailang kanti. Ini ada kayu siguro. Buka. Slide man. May pamantong. Ahoy. Ako yan. Tak ada duit. Ayaw ka magtuon. Line. Ay. Tango ke. Ano? Cincin. Ayaw ko nakatulong. Orang bisa. Orang dihangat. Ha? Orang dihangat. Alright. Pemilo ng pala kita kan. Kawan Ano ni. naman, ano? Jadi ilmu kawan mo ang siguro. Kumakain ka, ha? Ang dami ka. Live, ay. Live. Ha? Tak boleh kanan. Lagi gunakan kanan. Katuban kami lagu sapi. Lagu tengah sapi dah. Kung tagay ko, nanani gamay ini. Ayaw, kamig ay. Pineapple? Ayaw, butangig ay. Aku belum. Ang pineapple na kukuin lahat. Ha? Wala na na. Iban. Ayo, sudah banyak buah lah. Banyak bulan. Ha? Ay, nanawag?
dahil. Oh. Saan kayo dito? Pangit. Patoto, okay, patoto ah. Kurang yung tangan eh. Kung sabi nung sa Japan bitaw mga Green. Chef, kung kita chef. No. Bigay sila. Ano ba? Ito, ingat ako. Thank you, sir. Sir, sir. Ingat. Happy birthday na ka naman mo. Baka na yung mga Birthday. Happy birthday ni mo. Thank you. Salamat. Happy. Salamat sa birthday. Happy birthday. Birthday. Tingnan naman. Ano, sagbot nito ako na gano'n. Ah. Init na ba eh? Yan ano? Ha? At bang tawahon. Nahan ko mo gamay. Alito, di pa ka mo part mo. Dili pa. Di pa ka mo part mo. Nahan ang gamay ko semua. Saan ka gamay ka chongwan? Oh. At bang sa Harrison Plaza. Kalaman ni naman. Ah, para ka pa to. Ano ba mo? Ito, kamo, ito ni Pinsawa. Birthday ba kayo? Ang bulak ko? Ano yung sila salita eh? Ulit ulit. Ano ulit? Oy! Baka baka mo. Eh, Ulit. what's wrong? Nakaganay nilit. Dali. Ariyo? Dali, butang na na. Ay, kadolte. Nakaganay nilit. Dali, boy. At bang mo. Hey, Ano? Ha? Ha? sit down daw, sit down.